Hi, welcome to my vlog. Ni ako karon sa atop sa akong balay, ni ako sinisaka ko sa lubi. Ni ako sa atop. Kaya akong videohan ang akong atop sa kuan ba kana ang mga upo kana sa ilawom sa kana ang ano ra? Ano? Tara, hari ako ilawom sa kanaan. Ilawom sa anak ko sa atop sa balay niya. Akong gipang videohan ba ang kanaan bunga sa akong upo. Ya, nilubog na ay. Tungod sa kabugat ba niya ba di isa kadaog. Nilubog na sa atop. Opa. Napa ako na ning kwaon ring usa kanindak ko kani kay ako ni hatag ni Merly Tyros digamo ana siya duha dapa ay sa lang ni ka sanga sa lang ni ka once ana ang palwa sa lubi ba dari nindot kay view din sa atop kita ang langit yan abi sa diri ay putot na putot yan ang bunga sa kong lubi daghan pud unta adlaw ay nindot kay no adlaw kana hapon naman mga alas 4 kapin nadi kay mga klaro sa dito sa atbang kay nagputi raman nya ang kari sa ilang kani ang ilaw man ni mao natong naato diha ang muna ato dito ang kuan sa sa maning lima nga bunga so usa lang ka kuan ba usa lang ka nang usa ka ingon ani dito lang lukay palwa na kapay usay kaya kita ba to nara asa man ni akong saging yan ari ko sa pikas ari ko sa pikas wala mapunin niya kuan ang gani ba muni ayun naman ko dire sa top naray nako sa atop kaya ako ning kwaon ning mga lansang sa ako ning nagtrabaho sa balay nga wala man pud ini tawo niya gikuha ang mga lansang ni tayon
bugambulya. Kuning ilabay dito sa gawas. Moram sa kog mahadlok, moram sa kog mahadlok mula. Halak ka. Nadaot naman din ang kuang. Uy. Ano din nada. Na. Dagan din bunga ni diri. Ay ka. Na. Ali bunga man niyo. Ang dara ko sa tungod CR. Maning ikaduha na ko nga. Kaya ako tungod sa CR. Kaya ako ning bigyan na. Ana. Yan kanaan. Daot na halis hapit na madaot. Kung di ni makuha din ako, daot na dito yung sila. Isa, dua, tulo dagan isang bunga dito. Kapan? Sa kanang punuan sa ng pusti. Diha. Wow, na lang ni nako kay paglisod ta ko ani mahinog na ni. Ano yung kaon? Ang dakistanan. Ang view. Kato dito, dagat to dito. Ang sikyong ora dito ay makita daya. Ang akong lubi ani siya aning usa ka bulig gagmay pa kuan ka buksod nang bot di ba kay matagak ng usa duha tulo pat lima kuan ka buksod daganik sud ay 3 6 7 8 9 10 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12. Yan ang kaning gagmay kay murag napuwak man duhaan ni. Napuwak. Buwak ang usa. Na duha upat ra ni modayon ning upat. Ang kato may daghan. Ano siya daghan. Na kaniya siya muni siyang upo nga nakasandal sa muni siyang upo nga itapuyan gibugatan siyang bunga o nakahanap siya og kapahulayan mao siya kay ngano ni hapit na magud ni sa dito ni sa dapit sa udlot sa lubi niya di sa kadaog siyang bunga natagak siya nag-anam siya kaubos
nya mo nang ako siyang gitabang, ako siyang gibutang diha sa palos lubi, nakapag siya relax. Oh, pareha gud sa tao sad. Kana na ang tao ba, kana na kung naatay mga problema, dili ta makahalos makadaog sa tong problema, kita-kita lang, pero pag atong isumbong sa atong Ginoo, ang Ginoo nag-ingon man nga sa Matthew 28:11-28 na ingon ang Ginoo, umari kamo kanako tanang gikapuyan o gibugatan, kay papahulayon ko kamo, kay gaan ang yugo nga kung ipapasan kaninyo. Kay ngano kung mudangop ta og tao, o tabangan man tad, pero tabangan sa ta nga malaglag ta, kay ngano man ang tao dili manggod nimo gid kasaligan 100%. Kay mas maayo ang adto ka bundangop kung naatay mga problema to sa Ginoo, kay ang Ginoo dili gid na siya mulubad. Ang atong sekreto atong isumbong sa Ginoo, pagpabili ng sekreto hantod-santod. O na no nga mga kaigsonan, diha lang sa Ginoo ta mo duol. Og mao to ang ikaduha. Didto lahi na sadto siya nga bunga. Didto sa puto siya sa taas, yani us-us, kay tungod dili lagi siya makadaog, tungod kay dagko magay siya nga bunga, kay liman magug ka ang ihang silbi kamot kana raman god kaning gagmay kaayong murag kana na ang gagmay kayo. Una ihang silbi kamot niya, ihang igunit niya sa kada ka sa kabugat sa bunga mo ni kanini mo ni ihang maipanggunit niya sa kabugat siyang bunga, dili siya makadaog. Muna nga mahulog sila kung wala sila makasay, dili sila makapag og sandayanan o sandalanan, sandiganan. Una nga parihara sad ang mga prutas, ang mga tanom parihara pod sa tao, napoy kakapoy, napoy kapuyan sila, bugatan sila sa ilahang bunga. Kung wala sila kapahulayan mo nang matagak sila sa wala dili pa oras. Mana, thank you kayo very much sa pagtan-aw sa kung YouTube channel. Thank you very much. Ayaw kalimot sa pag-likes and subscribe. Thank you. Bye.